Nga bisan pa daig unsa kataas ang atong kahibalo, unsa kataas ang imong naabot kapaglaom, mahimo gid ay nga kita mo'y samukan kaayo sa mga bulaton sa Ginoo. Mahimo kapaglaom nga mahimo ninong tagbabag. Kay grabe naman kita ka makuti. Grabe nga kapaglaom mumuhatag og kaguliyang, pero pag abot sa akto di na higita. Dito ko nakaingon nga wala gid ay nagmatter. Unsa kadako ang atong kahibalo, unsa kadako atong naabtan, bisan pag ultimo kabus timawar ta kapaglaom, mahimo day kag lig-on kaayo nga impluwensya bisan pa man sa mga lugar nga atong nagtuan. Ang pangutanan ini kagabion kapaglaom, kamusta man kaha atong impluwensya sa atong panimalay? Ang ato mga kabataan, magkakalipay ba sila kapaglaom sa panahon nga magtapok ta? Malipay ba atong kabataan samtang panahon nga mag-uban ta sa atong mga ginikanan? Bisan kung salot og butan-butan sulod simbahan, pag-abot sa balay, kalanrakas, dili mo epekto ang binhi sa kaluwasan, mga pilaga kapaglaom. Lisod kay promote sa simbahan nga magbasa tag Bible, mag-ingon ani ta mag-worship. Ingon po na imong anak, sabad ay wag kay basa-basa sa balay, wag kay worship. Once you are converted kapaglaom di ay ang tanan mahatag nimo sa Dios. Ato pasalamatan ng Ginoo mga kapaglaom sa tibuok kanto sa atong tagstagsa ka mga kinabuhi. Tungod kay nagtuo kita nga og dili kompleto ato ang kinabuhi gikan sa ato espirituhanon, pisikal, emosyon ug mental, dili gyud mahimog balanse. Ug atong gipasalamatan pagayo ang Ginoo tungod aning gitawag og media nga ministry nga bisag asa kita sa tibok naong sa kalibutan karon, makahimo kita sa pagtapok aron sa pagpamalandong sa Ginoo mga kapaglaom. Tuod lain-lain man gyud ang ato nga mga pagbati karon tungod kay ang panghitabo sa tibok kalibutan lain-lain man pod. Naay mga nasod karon mga pinalangga kapaglaom nga wa pa gyud nahuman ang gira, og samtang wa pa nahuman ang Ukraine ug ang Russia, aduna na poy gira sa Sudan. Og ang uban nga mga nasod nakahiagom og daghan nga mga trahedya og mga balatian. Apan ato gyapong daygon ang Ginoo nga bisan pag lain-lain ang ato mga pagbati karon kapaglaom, apan makahimo man gyud kita sa pagpamalandong pinaagi ning social media. Mo na nga kining social media magamit gyud ni siya kaayo sa Dios mga kapaglaom, apan gipaningkamotan po ni siya sa yawa nga magamit po ni sa iyang bahin. Nga kanang sa mga panahon nga magsige taglili og mga way hinungdan sa Facebook, sa YouTube, mo nay makapalayo usahay sa ginta sa atong relasyon sa Dios. Apan pasalamatan nato ang Ginoo pag-ayon ini mga pidalanggang mga kapaglaom. Apan ani sir ko maadto sa unahan, ako sa agyong pasalamatan pag ang Ginoo tungod kay dili ko makahimos pagtindog diri mga kapaglaom og wala gyud mga tawo nga nagampo nagapaluyo niining atong programa. Karong si manaha mga pidalanggang kapaglaom, atong tagaan gayod og lalom kaayo nga pagpakabana. Ang title nga gitawag og The Unknown. Gitaytulan ko ni kapaglaom og The Unknown tungod kay adunay mga tawo nga wala gyud igilhi. Particularly mga pinakapaglaom sa balaang kasulatan, wala sila igilhi. Wala bitaw og nay concert mga kapaglaom nga imong nakita ang nagkanta lang diha sa tubangan. Apan wala nimo nakita nga likod sa stage na ay mga lima ka mga tao diha nga nagblending sa awit. Apan wala sila labot sa show, apan dako kay sila kalambigitan sa mao gayod nga kalampusan sa mao nga concert. Sa balaang kasulatan mga pilang kapaglaom, adunay ubay-ubay nga mga tao sa balaang kasulatan. Gani, uban kanila wala gyud nila tagae og title. Walay ngalan mga kapaglaom ang uban. Tungod kay siguro dili ingon ana sila kay importante. Apan suginlan ko kamo mga pinakapaglaom, kini sila nga mga tao nga atong hisgutan niining simanaha, atong masayran nga bisag wala sila gigilhi, apan dako kay sila kontribusyon sa ato nga paglakaw, isip espirituhanon nga paglakaw niining mga pagkapanahonan. Like for example, Daghan kay nato, mga pinang kapaglaom, nakaila gyud ni Peter. Tinuod, mabitaw na nga bisag mangbal sa maray na gitawag natog Saint Peter. Mato kag litson manukan na gitawag Senior Pedro. Kay sikat kay nga ngalan. Apan ang ako pangutana karon kagabi, kapaglaom, pila ka nato nakaila sa igsuon ni Peter nga maoy nagtunol sa lima ka tinapay ug duha ka mga isda? Apan adiser nato na siya kay that is part of the series of this week. Apan niining kagabion, mga pinalangga akong kapaglaom, buot na akong tagaan o pagtagad ang usa ka switos balaang kasulatan. Ang atong nailas balaang kasulatan, si Saul magid atong nailhan. Apan atong tun-an karong kagabion, mga pilang kapaglaom, nga wala pa ni gigamit sa Dios ang usa ka sulugoon ni Saul, dili gyud si Saul mahimong hari og wa kini gigamit sa Dios. Og karon nga kagabion, ato ang tagaan og lalom kaayo nga pagtagad kinsa ning mga tawhana nga nagpaluyo sa kalampusan nga mga nailhan nato sa balang kasulatan. Mga kapaglaom, atong taga pagtagad ang Unang Samuel Kapitulo 9. Sa Unang Samuel Kapitulo 9, na diha ang nganlan nato Kish. Si Kish, mga pila kapaglaom, usa ka amahan ni Saul. Og sa tribo sa gitawag og sa Benjamin tribe or Benjamite. Og unya, kapaglaom, usa ka panahon ni ana, ang donkey ni Kish nawala. Nahibalo ba yata, kapaglaom, nga bisan pagkaron dito tamato sa Middle East, ang mga donkey mahal pa hangtod karon tungod kay sa unang panahon gani mao kana siya ang mode of transportation sa ilang mga pagpanginabuhi. Apan niadto nga panahon, nawala in town ang donkey ni Saul. O yeah, ni Kish nga amahan ni Saul. Og human ni ana, kapaglaom, gisugo ni Kish si Saul sa pagpangita sa mong donkey. O nakanindot kay si Saul ang gipapili kinsa iyang kaubanon. Gani imong mabasa sa balang kasulatan sa Unang Samuel Kapitulo 9, kapaglaom, nga gipili ni Saul ang servant. And take note, kining servant, kapaglaom, wa gyud siya nganli. Abot og kabalo ba mo sa ngalan ana? Basta when I look the Bible, gibutang ra gyud diha, mga pilaga, servant. That's why it is unknown. Wa sa hibali. Apan tan-aw nato unsa kadako ang contribution ni ining servant or sulugoon ni Saul, mga pinalanggang kapaglaom. Now karon atong tan-awon. Si Saul, gwapo magi kay si Saul, kapaglaom, makita maginas balang kasulatan og samtang sila, mga kapaglaom, nagpanaw na. Nagbaktas na sila, kapaglaom. Mingadto sila sa nasod sa Ephraim. Mingadto na ba sila, kapaglaom, sa Salisa? Niadto na ba sila sa Shaalim? Dito na ba sila sa teritoryo sa Benjamin? O nakita na ko ang mapa nga hilabi gidi ay kalayo ang ilang mga panaw. Abi ninyo, kapaglaom, gitagag kay Ginas Ginoo nga makaadto ko ning dapitan. Nakaingon di ko, kapaglaom, nga mao di ay nagbagulbol ang mga Israelites sa ilang mga panaw kay dili dayto tiaw ang disyerto, kapaglaom. Ang disyerto walay atop, panahon nga init na gyud kayo. O uhawon ka, kapaglaom, walay mga pareha karon nga makakita ta bisag asa nga imnanan. Lagyo kayo mga imnanan. Sa ato pa sa pila ka mga adlaw pinangitaay ni Saul og siyang servant, kapaglaom. Moabot yun ang panahon sa kakapoy kay nagbaktas ko, kapaglaom, atong dapita nga pila ra gani ka minuto, nakaingon ko perting inita. O nakaingon ko, kapaglaom, nga bantog ra gid ay nga grabe bagutpot po sa may Israelites. O ako na sumada, kapaglaom, nga dili gid ay ta makahukom kay kung kita pabitaw dito, kapaglaom, mapasmo ra gani tag usa ka kananan nga masuko na man gani ta. Nakabantay mo, kapaglaom. Usay ginagmay nga mga bikil. Usay dili dili na magita makaantos. Apan grabing binaktasay magkalilisan. Paningita ay lang aning donkey, mga pinalanggan akong kapaglaom. So ang mapa na diha, kamo na lang bahalag tan-aw diha, kapaglaom, basta akong gilili. Distansya gyud and it took days. It took days, mga kapaglaom, aron sa paglakaw adto nga mga lagi pang pangita. Apan sa versikulo 5, kapaglaom, samtang sila nakaabot sa Zof, si Saul, mga kapaglaom, mingsulti na gyud sa iyang sulugoon. Og mingingon si Saul siyang sulugoon nga naguban kaniya, "Sulugoon, dili na nako kaya ang pagbaktas. Gikapoy na ko." So makita nimo, kapaglaom, ang sugilanon nga Saul was very discouraged. Ngano ningon, ngano makay ko discouraged si Saul? Kay ningon siya, kapaglaom, nga manguli na ta. Kay niundang na pagpangita ang akong amahan sa mga donkeys. Kay ni nabalaka na siya sa ato nga wa gid ta nakabalik. Kung imo palagman pagtuon, mga pila paglaom, among teksto, makita niyo grabe na gyud ang kadiskoryo ni Saul. Tiya mo na manguli na ta. Di na kaya. Gikapoy na kayo ko. Gikapoy na ko. Ang akong amahan, mas nangita na to nato karon kaysa mga donkey niya nga nangawala. Apan kung atong lilion pag-ayo, mga pinilang kapaglaom, unsay reaction sa servant? Pagkanindot o pagkabilihon kaayo. Nga atong makumparar sa atong matagstag sa kamakaugalingon. Ngayon ani unta na ang atong pagtagad, isip mga sulugoon, ngadto sa atong agalon, nga mao si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Tanawa, mga pinalangga kapaglaom, ang nagakahitabo. Grabe na gyud kadiskuryo ni Saul. Gitakloban na gyud siya sa pagkadiskuryo, mga pinalanggang mga kapaglaom. Apan tanawa ang tubag siyang servant. O ang iyang sulugoon mingsulti kang Saul. Dito sa unahan, aduna ko'y nailhan dito nga tao ra ba gyud siya sa Dios. O kini nga tao sa Dios, inila siya nga gitawag og talahuron pag-ayo. O dako kay ako pagbati nga kung kita mo padayon sa pag-adto ng dapita, makatabang siya sa pagsulbad sa atong mga problema. Nakita ninyo, kapaglaom, nga luyo di ay sa atong mga pagkadiskuryo. Luyo di ay sa grabe nga problema ni Saul, makapaglaom. Apan niya ang iyang sulugoon. Ang iyang sulugoon, kapaglaom, maoy naghupay gyud sa iya. Kabantay mo, kapaglaom, kung diskuryo na ka, muadto pagikastaw, kapaglaom, nga negative kay wala ka naghikog. Na. Hikog ka, kapaglaom. Apan nakatime, gipanalanginan yun si Saul sa iyang pagpili sa servant. Nga amid siya pagkadiskuryo na gyud pag-ayo, mga pilang kapaglaom, nausab ang pananaw ni Saul. Nausab ang dagan sa paglantaw siyang kinabuhi. Og si Saul, mga kapaglaom, mingtuman sa gisulti sa iyahang sulugoon. But na kong isulti nimo, kapaglaom, karon kagabion, nga bisan pa man di ay ang atong pagkaordinaryo kaayo nga pagkatao nini kalibutan na. Ordinaryo ra ba ka nga membro sulod sa iglesia? Ordinaryo ra ba ka nga lumulupyo sa imong nasod? Ordinaryo ra ba ka nga trabahante sa imong opisina? In any position, mga pinanggang kapaglaom, apan ako kang suginlan, pwede di ay ang puntong numero 1 nga bisan pag wala ka mailhi, wa kaming sikat, kapaglaom, apan mahimo di ay nga makaambit kag gamhanan kaayo gayod nga impluwensya sa imong opisina, sa imong komunidad, sa imo bakang iglesia nga gipasakupan. Sa akong pagka district leader, kapaglaom, tulo na bagid ka district pod ang akong nagian, makasinati na ta sa mga katawhan. Usa sa akong namatikdan na yung mga tao sa akong distrito, kapaglaom, nga nakabalog gyud ko nga wala gyud sila'y nahuman. Pero ang ako lang yung katingad-an, kapaglaom, nga kung sila na gani mo wali, kung sila na gani mo tambong sa meeting, kapaglaom, og naag ilang presensya sulod sa panimalay, labi na sa among meeting, nagitawag og council, elders council, na kining mga tawhana, walay mga taas nga mga abilidad, walay mga taas nga kahibalo sa educational nila nga attainment. Apasugin lang ko ikaw, kapaglaom, warag dili ko ganahan magsugod sa meeting og wala ning mga tawana. Ngano? Bisag wala sila taas nga kahibalo, pero kung nailang presensya ang meeting peaceful. Mabatnan ang kabalaan. Mabatnan ang kanindot o kahapsay, kapaglaom. Kay bisan pa dayong atong mga presensya, makahimo o kahapsay o kabalaan sa maong lugar. Pero naapoy mga namatignan ako, mga pilang kapaglaom, sa ubay-ubay na natong gipang suroy-suroy nga mga kasimbahanan. Nga bisan pa dayong unsa kataas ang atong kahibalo, Unsa kataas ang imong naabot kapaglaom, mahimo gid ay nga kita mo'y samukan kaayo sa mga buluhaton sa Ginoo. Mahimo kapaglaom nga mahimo hinuon tagbabag. Kay grabe naman kita ka makuti. Grabe nga kapaglaom mo mo muhatag og kaguliyang, pero pag-abot sa akto di na hikita. Dito ko nakaingon nga wala gid ay nagmatter. Unsa kadako ang atong kahibalo. Unsa kadako atong naabtan, bisan pag ultimo kabus timawar ta kapaglaom, mahimo day kag lig-on kaayo nga impluwensya bisan pa man sa mga lugar nga atong nagtuan. Mga pinakapaglaom, nag-ingon ang Christ Object Lesson, very unconscious. Dili kita makamatikod usahay, mga pilang kapaglaom, nga naa na kita sa delikado kay nga kahimtang nga kita makahimo sa pag-exert sa mga daotan nga mga impluwensya. Apan nakanindot, mga kapaglaom, kay naa day mga malunda nga nagalingkod usahay o nagapakilid sa atong mga kinabuhi. Nga sila nagapili, nagahunghong sa atong sulti o sa atong pagabuhaton, nga dili kita madiskwido kapaglaom, kay ingon pa rin sa Christ Object Lesson, nga kining atong mga impluwensya, masulti, binuhatan o bisag unsa pa, mahimo kini sa dako kayo nga hinagiban nga makapaduol sa mga tao sa Dios or pwede pod nga makapalayo sa mga tao sa Dios. Nay usa ka sugilanon kapaglaom. Sana ko kamigo, nagpalit siya og kamote. Dito sa merkado, nagpalit siya og kamote. Abi ninyo kapaglaom, ingon ra gyud siya nga, "Ayo, balik kog kamote." O niya kapaglaom, adi sir, gihatag sa tindero ang kamote. Mingsulti kapaglaom ang maong tindero. "Sir, pwede ko mo mangutana, sir?" Ningon pod ang katong amigo nako nga, "Pwede po ka mangutana. Unsa ba akong imong ipangutana?" Ningon tindero nga, "Sir, pwede ko mangutana, pastor ba ka, sir?" Natingala nga akong amigo nga ministro kapaglaom, naunsa gitabua? Nga nagpalit ra kog kamote, apan gipangutana ba ko, pastor ba kog dili? Nitubag siya kapaglaom nga, "Oo, pastor ko sa Seventh-day Adventist Church." Og nangutan ang pastor, "Ngano nakapangutan naman ka?" "Ang una magod, sir, akong nakita nga sa imo pagpanamit yon, wala pastor gyud ka. Og ang ikaduha, sir, kanang imong sinultihan bitaw sa ako, sir, katag pilang kamote, pili ilang kog kamote, kay kung ako magoy mo pili, daghan og daot, pwede ba nga ikaw mo pili?" O gipilian. Katurag yun nga istorya, mga pila kapaglaom. Nakatagna ang namaligyang kamote nga pastor na iyang katubang. Akong amigo, niingon ako nga, "Abi nimo, pastor, salamat ko sa Ginoo nga napasangilan kong pastor. Og labaw sa tanan, nagpasalamat ko sa Ginoo kay wala makit-i ani nga mga tao ang atong katong mga panahon nga nasuko pud ko." May gani ang wa makitaan sa mga tao katong mga panahon nga nag-drive ko sa kanan, nga bisag unsaon na kog sirbato, ang sikad hinay kay mo padagan, nga mokabig ta sa kilid, ang sikad mokabig po sa kilid, mokabig ka sa kilid, ang sikad mokabig po sa kilid, nga akong giabreha sa sami og akong gisinggitan. May gani kay dili kato mo'y nakitaan. Kay backslide yun unta. Kapaglaom, pasalamat tas Ginoo nga naaday ang mga manlunda nga sa daghan nga mga panahon nagsigsila gonghong, ayaw lang yun, pugni lang yun. Abi nimo kapaglaom, kini atas pag-alagad, dako gid biya kayo nga kana bang advantage kaya wala pa bitaw tas pag-alagad. Kamo nga nagapaminaw, gansiho na to ng mga maoy sa tong silingan, oy. Kana sila, pasalamat ang mga maoy nga nang mga nangabag-o ta, pasalamat ang mga maoy nga nang Adventista biya pod ta. Kay og wala pa ta nangalagad kapaglaom, ako kang suginlan, wala pa'y gahom sa Balang Espiritu, mugawas ang atong pagkayawa nun, pagkadelikado kayo. That's why we would like to praise the Lord, mga pinakapaglaom, nga tungod aning atong mga pag-alagad sa Ginoo, mosugot tag dili, aduna gyoy mga kabaguhan sa atong tagstag sa kinabuhi uban sa tabang sa Dios. Og ingon sa Christ Object Lesson 341, ang mga badulonda usab nagatabang kanatos pag-amping sa tanan natong mga gipanghimong impluwensya. Mga kapaglaom, adunay daghan nga mga tao nga ilang girespetuhan ang ilang pangulo tungod siguro kay napas posisyon. Apan pinakadako kaayo nga pagpamalandong kapaglaom, Nga unsa ka wala na kas posisyon, ingon ana pa magyapon ang ilang pagtamod alang kanato. That's what called the power of influence. Nakainondom lang ko kapag laom sa gisulti ni Dr. Don Leo Garilba, ang teacher sa Systematic of Theology sa Mountain View College. "Great teacher does not teach, but great teacher inspires." Di gid ko kalimot. Nga mga maayo kuno nga magpatudlo, mga magtutudlo kapag laom. Dili dito mga maayo kayo in town mo mo lecture. Maayo kay mo sulat. Apan kato mga maayo nga mga magtudlo kapag laom, mao kini sila mga tao nga pinaagi silang impluwensya sa ilang classroom. Ang mga tao nahigugma sa subject og nahigugma pod sa magtutudlo. Kitang tanan siguro ni agi magpagka-estudyante. Nakatisting na ba mo og terror kay nga maestra og maestro kapag laom? Nga bisag layo pa kayo siya nga nagapadulong sa classroom, gakosmod ng dagway. Di ra bagin mong isi. O niya pag-abot sa classroom kapag laom, mo discuss, wala ra bagay sapin, paspas kay mo discuss. Wala sa mayong probinsya. Sunod niyang balik, mingon na din mo. Stilan, na po na itong maestra, padulong na po, no? Wala yung naog terorista. Usay ang mga tutudlo, mapasumingil lang terorista. Tungod kay kusog kay mo bagsak. Sa unang panahon, kusog pa kayong bagsak sa unang panahon. Sa unang panahon, libre pa nga makapangasaba, ang hilabing pangasaba. Sa una pa gyud, libre pa gyud tong eraser nga ilabay. Magay karon na na. Apan ako mo tuganan magpaglaom. Mahitabo gyud nga bisan paglayo pa imong maestra nga wala siya maayo kay nga influence sa atong sa ato isip estudyante. Bisan unsa sa kamayo, di ta kasabot. Na, di ka kasabot. Kay layo pa man, negative naman ang imong una-una. Apan ingon ang usa lagi ka maestro na mo sa Patibi College, nga ang tinuod gayod nga mga magtudlo, usa kini ka magtudlo, nga dili lang niya tun-an ang mga tao sa mong subject, apan iyang paningkamutan nga mga estudyante niya mahigugma sa subject o mahigugma sa magtutudlo. Pagkanindot kapag laom, ang atong impluwensya. Ang pangutanan ini kagabion kapag laom, kamusta man kaha atong impluwensya sa atong panimalay? Ang ato mga kabataan, magkakalipay ba sila kapag laom sa panahon nga magtapok ta? Malipay ba atong kabataan samtang panahon nga mag-uban ta sa atong mga ginikanan? Mo na pinakadako, kayo gayon, igsoon, dili na inyo nga kalabutan. That is my challenge. Kapag laom, I am talking to myself. Posible nga mga maayo kayo mo sa iyong mga panimalay. Posible. But when I'm preaching, I always preach first to myself. Kamusta mga pilapagkabulaw? Kaya kini ra gyud ato mga asawa, di ra gyud makalimod kapag laom. Malimdan nato ang tibuok ng kalibutan. But our children, our wives, dili nato na malimtan. Bisag usa na tog butan-butan sulod simbahan, pag-abot sa balay, kalanrakas. Dili mo epekto ang binhi sa kaluwasan, mga pilaga kapag laom. Lisod kay promote ta simbahan nga magbasa tag Bible, mag-ingon ani ta mag-worship. Mingon po na imong anak, Sabado ay, wag kay basa-basa sa balay, wag kay worship. Pagkagamhanan kayo sa mao nga impluwensya. Busa kapag laom, ako lalom-lalom gid ako pagpamalandong sa patagkaroon niya. I was contemplating. Kamusta ang akong relasyon sa akong kabataan? Sa akong pinalanggang asawa, dalin dyan Lurupan Estrada karon nga naminaw. Kamusta ka mga pilang kapaglaom? O kabalo ko, nga bisag ang akong asawa nagaampo mga kapaglaom sa akong kinabi. Nan karon padayon ta. Apan na nakadako kay nga paglaom sa ato mensahe karon kagabion. Nga ang Ginoo nagatawag kanato kapaglaom, dili day kay kwalipikado ta. Pagkanindot, dito ka mga apply sa gobyerno. Ta, anisir ka mga apply, kinahanglan qualified ka. Kinahanglan na kay masterals, kailangan na kay doctorate, kailangan nakapasar kay civil service, kailangan nakapasar kay pagkabistra, daghang kwalifikasyon. O yan, kung nang apply nga taas pa nimo kwalifikasyon, dili ka madawat. Katong gidawaton. Pero igsoon, mga pinagkapaglaom sa ato pag-alagad sa Dios. Siya na nagatawag kanato, dili kay mga kwalipikado kita. Apan siya nagatawag kanato, aron nga iya kitang i-qualify pagkadako kay kalipay. Diri ko, igsoon, natagaan paglaom. Diri ko nalipay kayo. Nga nagpasalamat ko sa Ginoo, gaya akong gidawat, gihimo ko niya magwawali karon, kapaglaom, dili kay maayo ko mawali, maayo ko nga pagkatao, apan iya kong gigamit, kapaglaom, aron nga mabansay ko. Kitang tanan gitawag sa Ginoo dili kay kwalipikado ta. Apan gitawag ta aron mahimo ta niya og ma-qualify pinaagi siyang grasya, kaluoy, pagkamatarong. Mga pilang kapaglaom, muadto na kita sa unahan. Ang Unang Samuel, Kapitulo 7, kapaglaom, ang iyang sulugoon, grabe kaligon yun. Biliban ako nga nga sulugoon. Ningon na po si Saul, ang negatibong utok. Kining negatibo tag utok, kapaglaom. Ningon na iyang unang sulugoon nga mga to ta sunahan kay dito dito sunahan na ditong tao sa Dios, sigurado gyud masulbad ang atong problema dito. O niya, ibis mo to na Saul, nanapot siya, grabe gyud kadaghan kayo og kana bitawng mga alibay. Kapaglaom, tanawang gisulti ni Saul. "Dili ko makaadto dito kay unsa man akong ihatag sa tao? Wala na kita'y pagkaon, wala na kita'y snacks, wala kita'y gasa. Unsa man ang atong ihatag sa tao sa Dios ditong dapita?" Kapaglaom, bisag unsa ka negatibo, kay kung kita patong sulugoon ni Saul, kakapoy ra pog baktas. Malipay, yung kog manguli na ta. Ako pa'y magunaw na siguro. "Alina Saul, uli na ta. Dili na lang ito pangitaw daki." Pero tanawa ang sulugoon, mga pila kapaglaom. Tanawa. Warang say tag-iyas donkey. Dili ra magid say tag-iyas donkey unta. Pero nahitabo nga siya mo'y grabe gyud ka-eager kaayo, mga kapaglaom. Nga nga tabangan, faithful kaayo gyud nga sulugoon, kapaglaom. O kanahitabo, kapaglaom. Ningon si Saul nga wala gid ko'y mahatag na hurot na tanan. Apan take note, kapaglaom, ang tubag na pod sa bersikulo 8. O ang iyang sulugoon ming tubag na po ni Saul. "Tanawa, Saul. Na ako'y one-fourth of shekel of silver." Katapusan na lang ako ng kwarta, Saul. Katapusan, one-fourth shekel of silver. Katapusan kwarta. Ako kini siyang ihatag sa tao sa Dios. Kapaglaom, take note, ihatag niya dito sa tao sa Dios. Aron matug-anan lang niya, aha ang dalan. Paglaom, wala pa man siguro promosyon sa una sa stewardship sa COP, pero kapaglaom, grabe na ginig sugod sa una pa din panahon, mga pinalanggang kapaglaom. Bugat kayo, kini di yung sulugoon, dili 10% nga kapulo lang, dili 10% nga offering, apan ang giyag-yag yun, o pilis bulsa, mo gid iyang gihatag. Grabe, he give everything to the Lord, mga pinagkapaglaom. Dito gyud ko nakasulti, kapaglaom. Anon, wala siya igilhi. Apan kini nga sulugoon, aduna siya deeper kaayo nga conversion sa iyang kinabuhi. Ngano mingon kong conversion, mga kapaglaom? Dili gani ka konbertido sa usa ka butang, dili gyud ka mogasto. Dili gyud ka mogasto. Apan kung nakonbertido ka sa usa ka butang, for example, nakoy haplas ibaligya karon. Yan, na-converter ka nga kining haplasa makaayos tanan bugas, tanan cancer, o sa panang advertisement bitaw mga haplas, makapatubo sa mga upaw, makahatag, makalakaw ang mga bakol, ang mga buta, makakita. Unya bisan pag ibaligya ko ni karon og 1 million sa daghang mo palit. Ngano? Na-converter ka. Once you are converted, kapaglaom di ay, ang tanan mahatag nimo sa Dios. That's why this anon, wala siya gigilhi, but he has a deeper conversion nga mahatag niya ang tanan dito sa Ginoo. So nahitabo, kapaglaom, nag-ingon ang Acts and Apostles 483 nga ikaw nga nagapanday og lig-on kayo nga kiniya nga balansi nga kiniya sa Kristohanon, ikaw maghatag sa tanan o ikaw magabuhat sa tanan nga na ni Kristo gay mo luwas, will not accept divided service. Grabe po din Ginoo, kapaglaom. Dili day ganahan ang Ginoo nga pula puti. Dili day Ginoo, kapaglaom, nga midya-midya na ta nga Ginoo in taon maghinulsol lang ko Ginoo. Apan ako pagpatadog surtres dila sa nako ni siya hinulsol og apil Ginoo. Kay wala may problema kay mga taba ko kapulog mo daog ko. Ginoo, dili na sa nako ni apil og paghinulsol. Dili day nguna, kapaglaom. No divided service. Apan ang nahitabo, ingon diri, daily, he must learn the meaning of self-surrender. Kapaglaom, learn the meaning of self-surrender. Abi nimo kaning surrender, ako man ning makita sa salida ba? Makita man nato ning meaning. Kabantay mo nang nay magira, duha ka mga pundok. Unya moingon daya, "Stop! Surrender!" Di ba unsa may buhaton nimo og tiuna na ka? Di ba mo hands up ka? Og imong gihatag ang imong mga pusil, o niya pag human og hatag sa pusil, bugkutan ka, niya magsunod-sunod na lang dahil kasi mong amo. That is the surrender. When we talk about surrendering to the Lord, you will give every burdens to the Lord. Everything to the Lord, mga kapaglaom nga nakababag sa atong pag-alagad nga kaniya. Og ikaw magsunod gitas Ginoo. Daghan ang mga Kristohanon wala nakabalo sa surrender. Ang ilang ginuna, ang pag-surrender mo na ng pagsimba. Ang ilang ginuna, ang pag-surrender kapaglaom, mo na na siya nakaampo. Ang ilang hunahuna sa pag-surrender kapaglaom, kana lang naka-serbisyo, nakaamot. For them, that is already surrender. But when you talk about surrender, it is giving everything to the Lord and to follow His will no matter what it takes. Di man kag surrender ka, madakpan ka dito sa kabukiran. So unsa man, og binihag na ka, sunod-sunod ka si mga galon. Apan daghan ang mga tao nga naingon nga, "Pastor, mahadlok pa surrender kay mga purdoy man mi ni ana, Pastor. Dili mi mo surrender kay tanawa ra ko diyo, masamot mi kalisod, makalistanan mo ni." Kapaglaom, nay usa ka pamilya nga akong nahinabi. Samtang gipangusgan gyud pila kapaglaom tungod sa atong pagkalig-on kayo sa atong pagkapiniyalan kapaglaom, Pastor Kapapas, Pastor Jimenez ug uban nga mga counterparts. Naagi mga pamilya nga ming sukol gyud aning gitawag og ilang pagkamatinud-anon sa Ginoo sa kapulo o pagkamatinud-anon sa Ginoo sa offering nga ug unsa kadako ang kapulo mong offering. Abri kapaglaom, ang ilang expectation gyud, patay purdoy kita niini. Tiyaw kanina sa 100% nimong income, kuan og 10%, kuan pa gyud another 10%, mahimo na lang 80%. How can 80% can provide the 100% needs sa imo puloy-anan, kuryente, internet, pagkaon, balay, tuition, ug uban pa, transportation, miscellaneous, uban pa? It cannot provide. Apan one day, igsuon, nagplano sila nga magpa ayos sa ilahang balay. Kay niabot magud ang panahon atong January nga grabe gyud kakusog kay nga ulan kapaglaom. Unya kini nga mga nagtiayon, nagsige sila lili-lili, mutulo dire, mutulo na pod pikas. Unya kung magpalit pod sila og usa ka sin kapaglaom, mutulo naman pong pikas kay tamakan man gitong sa kasin kay gabok naman kay tiaw ka ng tag 20 anyos sa kapin nga sin. Unsay nahitabo kapaglaom? Nagplano na lang sila nga di lang ta magpalit og sin kay mahal man kayo ang sin. Magpalit na lang tag planggana, ah, nindot kayo. Ay lang plano. Kay daghan wara nagsugod man tug upat ka tulo. Ah, usa ka planggana, usa ka planggana, usa ka planggana, upat ka buok, pero ibati nila mauwa man tani ini. Naay mga bisita mga diri sa balay, maingon pa lang sila nga kamo sige mo ingon nga mga lagat tas Ginoo nya tanawa ra gud yung balay na puno planggana. Wala sila. So niabot ang panahon magkapaglaom nga nangluhod sila sa Ginoo. "Ginoo, tabangi mi. Mao ni ang kantidad sa among panimalay nga maoy usbon. Mao ang himuon, dako kini nga kantidad, Ginoo. Wala na gid igong kwarta. Apan ang nasa mong hunahuna karon, Ginoo, nga among nahatag among pagkamatinud-anon diha kanimo, among nauli." Kay when we talk about tithes, that is not giving, that is returning kapaglaom. The time that you start giving, that's the time nga naghatag ka sa imong offering. Taas po na siya nga discussion. Anyway, pag-abot sa panahon kapaglaom nga nikusog na gid ang mga ulan nga nanaghan na gid ang mga tulo, wa na sila nang nangutana sila dito sa uban kung mangutang na ita kapaglaom. Nangutana man sila ito sa utanganan, 5% ang bulan, monthly. Kwinta-kwinta nila, pila kapaglaom, nga pag-renovate, ani balay, maabot siguro na mga sobra half million, ilagi kwinta-kwinta. Ay, grabe! 5% ang bulan interest. Dili makaya. Luhod sila balik kapaglaom. Sa kapanahon niya na, nanawag ang usa ka tawo sa bana. Ang nanawag, iya ra pong kauban sa iglesia. "Kamusta man ka diha, brother?" "Ay, okay ra kaayo ko diri." Unya, nangutana mga kapaglaom ang nanawag, "Pastor, na kay problema?" Ningon kapaglaom ang tao nga wa mo kay problema. Ikaduha kapaglaom, imbes nga hapit na mo babay, "Pastor, lagi kay problema ba?" Di ba, Pastor, nga wa lagi kay problema lagi. Agoy, pagkatulong pangutana, nakahinumdom man tong tao, pastilan, mo ba dining ato sigig ampos Ginoo nin pulo? Ni prangka ang tao, makapaglaom. Nga abi ni mo igsuon, nagplano kami nga magpa-renovate sa balay pero di gid mo makaya kay di mala magpa-renovate kay imong kwarta 5 mil sa may ipalit mo na lansang. Di gyud magsilbi. Pa-renovate kay balay, at least nga na dili tiaw kapaglaom. Unya kay grabe ra god. Dili labas sa mga balay ronon. Kapaglaom, ningon ang tao dito sa nanawag nga igsuon na po sa pagtuo nato. Na ako'y plano i-renovate balay, padi ko ka-renovate tungod kay naay ingani kadakong kantidad. Og akong gitan-aw dito sa utanganan silingan, tag 5% ang bulan. Nausang itabua, kapaglaom, nga ang tao nag-ingon sa katong gitawagan niya, "Ayaw kabalaka, kay ako kam pautangon og kwarta, dili 5% ang bulan imong bayran. Ang imong bayran, 4% lang, dili binulan, kung dili usa na na katuig." Gikwinta, mga kapaglaom, pastilan ang kada bulan, waragi point, point, point something. O giingon ang tao nga hulat tao nga, "Pastor, ay mabot ang kwarta." Pag abot gyud, igsoon, pagkalas 8 ni abot ang kwarta. Abi nimo kapaglaom, luhod sila uban siyang asawa. Dangoy-ngoy sila gila, kapaglaom, nga "Ginoo, pastilan, dili ba gini tinuod? Nga og mo surrender na nimo, Ginoo, dili gini tinuod nga mga pordimi. Dili gini tinuod nga imo mi pasagdan." Gani sa panahon nga mo surrender ni tas Ginoo, ang Ginoo na di ay mo'y magbuot sa plano. Nga imong plan, imong sige na lang kang sulod-sulod, ang Ginoo na lang gyud magplano. Dili kay sa una ikaw magplano, yang Ginoo tos lubot. Pagkadiskwido pasangin lang nimo dayong Ginoo. Pero sa plano, wa siya labot. Pag abot sa disgrasya, apil na siya. Pero kato nga panahon, kapaglaom, nakinahinay gyud in town sila. And this is what I learned about self-surrender, mga pinalaga paglaom. Pag surrender nimo, dili na ikaw ang magdala sa imong kinabuhi. It is the Lord will arrange even your finances, even your problems, even your family, and everything. Kapag laom, di kita kapag kapalabi, kaya walay saktong oras. Mo kini, ang pipila ka mga picture, mga kapaglaom dito, grabe bisya, bukid kini, kapaglaom. Apan, it's not all about money. It's all about also time. Grabe. Usa ra kabuk na bumbilya nga sugak paglaom, pero tan-awa ang kadasig, gawali ang mga katawhan. Dito sa children sa pag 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 usapan na pagtudlos mga bata, usa ra kabuk bumbilya pod, apan grabe gyud kadasig. This is what we call we surrender ourselves unto the Lord. Dili kay ang tagiya sa ato ang panahon ang agalon nga lain. Apan we talk about surrender, even our time, even our money, it belongs everything to the Lord. Now, padayon ta, kapaglaom, ang ikatulo. Ingon pagiday ang Counsels and Stewardship, page 17 to 18. Nga samtang kita nagapadayon sa pagdawat, igsoon, wala gayilo na nga moundang putas paghatag suportas buhat sa Ginoo. Kanus aday ta moundang sa pagsuporta sa Ginoo, makapaglaom, sa panahon nga moundang na pod ang Ginoo sa paghatag kanatog panalangin. Ya kanus ama na kalabang nanata sa lubnganan. Kanang nanata sa lubnganan, wa na gyud manuktok nimo nga, "Ter, wali ta, ter." Wa na magsigdisturbo nimo kasi disturbo nimo nakaslungon. "Ter, natay buhaton dito, ter. Magtukod tag bagong misyon." Wala lagi mangana nimo. Kaya na naman tas lubnganan. Sa panahon nga muundang na ta, igsoon, sa paghatag, kana nga panahon, ni undang na pud hatag ang panalangin ang Ginoo. Pero muundang lag hatag panalangin sa Ginoo kana nang nangamatay na ta. Kay ang dako nga panalangin lang itong puloy-anan ato naman ang gitagana sa Ginoo alang sa mga tawo nagalagad kaniya. Well, anyway, 1 Samuel chapter 4, verse 14. Chapter 9, verse 14, mga pinagkapaglaom. So they went up to the city. Na convincer gyud si Samuel, kapaglaom, ni adto sila sa city. O samtang sila nagapadulong na dito sa siyudad, mga pinagkapaglaom. Naunsang hitabo ang Ginoo nakigsulti na magiday ni Propeta Samuel. Gani ni mga adlaw moabot ang kini nga tawo Samuel, Samuel, moabot kining nganlan og Saul. Og ako kasuginlan Samuel, dihugi ni siya nga mahimong commander sa tribo sa Israelites. Aron nga gihimo ko ni siya, aron siya ang himuon akong pangulo. Pastilan og wala tong servant kapaglaom, wa gini mahimo. Ambot og mahimo pa tog hari. I know nga gigamit sa Dios ang servant. Pero ako lang gikalipay ba? Kay nagpagamit po ning anon nga wa siya mag-ili, apan aduna gid siya grabe nga kahingawas pagpagamit sa buhat sa Ginoo. Now, atong dalion ang sugilanon kapaglaom, nagkadindi na pinangitaay si Saul. O siyang servant, "Ah, diri ang balay sa propeta, ah, diri tong ingon ninyo na ang balay sa seer." Now, samtang igsuon nakatuktok gyud si Saul dito sa balay ni Samuel. Naunsang hitabua, mga pinalanggang mga kaigsuonan? Nga niingon man gyud si Samuel. Samuel answered to Saul and said, "Ako ang propeta. I am the seer. O karon ali diri." Tanawa pagkasulti kapaglaom. O uban ka nako karon sa pagkaon. Og ugma nakamuli. Pastilan kung ako si Saul, imbes nga nagdali tag uli niini karon, ugma na minon tay pauli. Imbes nga mangita tas tong donkey, naunsa na mahinuon ni nga mo ugma na ta uli. Apan ang nakanindot, igsoon, gisumpayan ni Saul. "Apan akong isulti kanimo Samuel, o Saul, unsay naa sa sulod sa imong kasing-kasing." Abi nimo kapaglaom, anak converter gyud pag Saul. Samtang giingnan, mga kapaglaom, ni Samuel si Saul, "Saul, ang imong donkey nga imong gipangita sa pila ka mga adlaw, ako kang suginlan nga karon ako lang nakitan ang imong mga donkey." Sa English sa pilungan, "But as for your donkeys that were lost 3 days ago, ayaw kabalaka sa kanila, kay they have been found." Mga pinalangga kapaglaom, ang sikreto ra gid ay nga masulbad sa Ginoo nga atong mga problema, makigkaon ra ta uban ni Ginoong Hesus. Unsay pasabot sa pagkikaon ni Ginoong Hesus? Makigharong kita kaniya, makigsuod kita sa Dios bilang kapaglaom. Kay pinaagi na ito pagkigsuod na sa Dios. Ang atong tanan nga mga problema kapaglaom, daan na din na niyang gipang sulbad. Uban na to karon kapaglaom, adunay mga problema sa mga balatian. Posible cancers. Uban ba kanato kapaglaom, adunay daghan kay mga giampo gyud sa Ginoo. Hilabi kadaghan nato gipangampo sa Ginoo nga. Tan-aw nato nga warag wa pa gyud intaoy progress in our human thinking. But I would like to tell you, mga pinalang kapaglaom, nga pinaagi na itong pakigsuod ni Ginoong Hesus. Pakigdain kaniya, pakigkaon kapaglaom, pakigsuod kaniya. Ang Ginoo nag-ingon karong kagabion nga ang inyong problema, gayong gipas-an sa dugay na nga panahon, daan ko na na sila gipang sulbad. Pagkanindot, mga pilang kapaglaom. Kung nakabalo raman day gihapon ko kapaglaom, nga katong akong gipanguyaban kaniadto nga akong giproblemahan pag ayog luhod-luhod, akong maminyo ra man day gihapon karon, may pagwa ko na problema adto. Nasabtan ninyo ang logic? Kay unom ko kabuan ang uyab ang taon anak kong asawa, mga kapaglaom, sa North Mindanao Mission. Gabi na ko problema ha, kay dili man lagi ko sugton pod sa kaniadto, kay akong kinabuhi di man lagi pod kayo maayo. Tiya mo na bisag iro di mo butar nako, wag gyud ko, wag siro-siro. Grabe na ko ampos Ginoo, problemahan ako kapaglaom. Karon nga naminyo na nako, naminyo na akong asawa, nakapamalandong ko ba, may pagwa ko na problema adto, no? Karon ako ra ba naminyoan. The same as true in this statement. Sige tay problema karon kapaglaom nga gisolbad naman sa Ginoo itong problema. Abi ni ning tao, ganahan yun ba problema. Kada bitaw sige tag problema, mga kapaglaom, mingaon na hinuon tagway problema. Pero dagway si Chris maot kay ngano. Usay kung mayos tatas problema kapaglaom, warag di na ta komportable nga wa tay problema. We used to it. But this evening, I would like to tell you, ayaw pagkagool kay kanang imong giproblema, daan na nang gisulbad sa Dios, mga pinalang kapaglaom. Nining kagabion, mga pinalang kapaglaom, akong isulti kaninyo nga bisan pag kining anon, ngano min kog anon kay kining servant wa man kining nganli hantod karon. But I just want to tell you that this servant who is unknown until now, we don't know what is the name of the servant of Saul. But I would like to tell you, because of God that used this servant, mga kaigsuonan, si Saul nahimo og well known. Because of the unknown, Saul became very well known. Sikat kay si Saul kapaglaom. Perti yan sikata. Pero wag kita kaila aning servanta. Apan pinaagi aning servant kapaglaom, nahimo si Saul og nasikat kayo. Na ang punto ni ini, mga pinalang kapaglaom, nga bisan pa dayeg unsa ta sa atong mga kinabuhi, bisan day sa atong pagkaordinar, bisan pag atong si dito gibutang sa talipukpok sa mga kabukiran, bisan pag diri sa sosyedad, mga kapaglaom, unsay pinakamubo nga trabaho, I just don't want to mention kay basing man na ma-discriminate, bisan unsa kamubo nga trabaho kapaglaom, it does not matter. What matters, mga kapilang kapaglaom, is that you will make someone known because of you. Through your influence, mga pilang kapaglaom. Through your deeper conversion, mga pilang kapaglaom. And I would like to tell you, none who receive God's word are exempt from difficulty. Dili kita exempted sa mga kalisod, mga trial, mga kalisdanan sa kinabuhi. Kaya tinuod nga Kristohanon, dili sa mahimog, di restless, dili sa mahimo nga walay makas, dili sa makasalig, mabalaka siya hantod sa kamatayon. That is not a Christian. Because true Christian, mga kaigsuonan, makabalo siya sa paghatag sa iyang kabalaka ngadto sa Dios. Abi nimo kapaglaom, pinaagi sa daghan nga mga conflicts to kinabuhi, kita ma-strengthen. Malipay ta, mga kapaglaom. Karon nag ko naka-realize, salamat ko pag-ay sa Ginoo nga daghang mga usay mga problema abot. Kay kana di ay kung ato lang malagpasan, di lang ka makapanigbas. Di lang ka mawad-an sa imo bitawng buot, ma-strengthen gid ita, mga pilang kapaglaom. Trials will born, will develop steadfastness of character and precious spiritual graces. Mga pinagkapaglaom, karong kagabion, buot nako nga hangyoon kamo nga atong tiwason ang ato nga pagtuon mahitungod aning anon. Karong kagabion, atong gitun-an ang usa ka anon nga nahimo og known si Saul tungod aning anon. Ayaw kalimti, igsoon, ang atong mga impluwensya. Ayaw kalimti, igsoon, atong pagkalalom nga pagkakonvertido. Og ayaw gyud kalimti kapaglaom nga kanang atong mga problema di ay nga atong gipangbinbin daan na nagisulbad sa Ginoo. Sa atong himuon, makigharong lang ta pag-ayos sa Ginoo. Busa karong kagabion, mga pinalanggan akong kapaglaom, ang akong pinalanggang asawa in town, Dalin Loro Palistrada, magahatag siya og pagkanta agi sa pagsumada sa mga punto niining kagabion, mga kapaglaom. Nga taliwala sa daghan nga mga kalisdanan, malipay ta kay daghan kay mga kalisdanan kapaglaom. Dili nilang kumingon nga mohapit na mobalik ang Ginoo. Pero ako talaga mong inon kapaglaom nga mga timailan nga nag-ingon ang balaang kasulatan nga mobalik Ginoo na tanan. Ang gira way kaumanan, ang mga balatian way kaumanan, ang mga tragedya way kaumanan, ang mga imoralidad nagkaskuyan na sibok kalibutan. And we praise the Lord for that. But what will give us the strength this evening kapaglaom? Mao si Jesus.